Mga PUJ driver sa dakbayan sa Lapu-lapu may risgo sa pagpamasahero bisan kung wala pa special permit nga gi-issue sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB 7. Si Chelo Valiana sa report. Daw susama na sa normal nga pagpadagan sa Lapu-lapu City kung basihan ang mga tao nga gatapok sa labi sa City Hall. Mga natangkong sila sa dakbayan nga gusto nang muuli balik sa tagsatag sa nila ka mga dapit. Itandi sa milabay mga adlaw nga maglisod sila sa ilang kasakyan karong adlaw daghan ng mga PUJ nga namasahero. Gawas sa mga PUJ, namasahero usab ang modern jeepney nga nahatagan na og permit sa LTFRB. Hinuon gipahibaw ni Ray Cosep, traffic enforcer sa City Traffic Management System kon CTMS, nga wa pa mabalik ang gidaghanon sa mga multicab nga mga namasahero. Apan miangkon nga why special permit nga na-issue ang LTFRB alang sa mga multicab. Mao lagi kung operasyon na sila, wala pa man sila tukuti sila nga kung wala special permit. Ganihang buntag, nagpusot-pusot ang mga PUJ nga milabay sa City Hall. Adunay ibang multicab nga daghang pasahero apan sagad kanila nga mingaw. Nasayod sila nga makamulta tungod kay namasahero man nga why special permit gikan sa LTFRB. Apan may risgo na lang aron may makaon ang ilang pamilya. Oh, naaman. Pero process na kanang kuan ni siya kanang na process na ni siya. Sa sana kanang online. Wala mo may kanon sir. Sa si kanon na mo sir. GCQ kita gikan ko niya karon GCQ. Bakit kami mga driver wa kami ayuda gali. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.